adlaw may buntag may udto may hapon niyong tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw na pud sa akong video. For today's video mga bayot, or our topic for today is all about, my God mga bayot, nakahinumdum ko ni adto og istorya na gali na amo ang professor, instructor or maestro anang atubangan sa amuang blackboard mga bayot. Then may na siya our topic for today. Nagpangulba na sa Celestina mga bayot kay inig mag-discuss na siya mga bayot. Sure jud kong na ay oral inig human mga bayot. Pangutanon din ka mga bayot ug unsa imong nasabtan sa ako ang ipangistorya ning atubangan. Bitaw mga bayot ay dili ang ikasuko mga bayot kay ila man po ng trabaho ng pagtudlo aron makakato ng mga estudyante. For today's video mga bayot, uban niyang inyo ang silingan nga magbuhat na po ko sa kuang recipe mga bayot. So aron humanta, tala, let's go! Karong adlaw mga bayot, nagtadtad ay ko diri sa karning baka mga bayot. Yes mga bayot, fresh pa kayo ni sa gatadtad mga bayot. Kailan tawa ninyo, pula pa sa kuang wait. Gahapon ni gipalit sa kuang kapika sa ilong dito sa city. Dito siya gahapon, siya ra usara mga bayot. Ug mao ni iyang gipamalitanan. Gawas ani mga bayot, tapoy mga utanon o katong mga kumpay nga kanangunay namong kanon mga bayot nga ibutang namo sa lamig sa kanunay. Di gyud na malimtan niya. Aron lasado ni siya nigluto mga bayot, hagbungan tani diri og mga urea, abono og 16 bakhanang unsa nga lana ng mga fertilizer anang mga katanaman mga bayot. Ako pong gipanghagbong diri sa kuang lutoonon kay aron malami-lami po ni siya. O hastang dahon sa hibi-hibi mga bayot, giapil na kog lunod o giapil na kog hagbong. Walay lubi diri mga bayot, so wala gyud may coconut oil diri. So kani ako ang gamito ni ilang ginatawag og olive oil. Yes mga bayot, ang kaning olive oil sa tuwa mga bayot mahal kayo diri mga bayot, makapalit ra ka og 100 pito. Dili ra usa ka tulo ang imong mapalit mga bayot kung dili isa gyud ka botelya. Daghang klaseng olive oil ang ila ang gipambaligya diri mga bayot na ay katong green og napoy katong black mga bayot. Sa ako ang nasayran sa TikTok mga bayot, sa akong paglantaw-lantaw kaning olive oil ko no, pwede pod ko no ni ibutang sa kapanitan, sa kauluhan. Kanang mga ipang timbol-timbol ba nang ipangpahid sa mga kapanitan o sa mga nawungan mga bayot aron himuon og mas mga bayot. Bawo lang ka mga bayot nga. Daghan naman kayong nauso karon nga ipangpahid-pahid sa kapanitan mga bayot aron ma-flawless o aron makinis o aron maputi na ato ang kapanitan. Kami kaniya to mga bayot, dahon dagit sa kapayas, dukdukon dan ipaghid ng kapanitan mga bayot ug dili to lover. Karong mga panahon na mga bayot, hasta olive oil pwede na dahay natong i-apply ang atong kapanitan para malami. Ang oil kaniadto mga bayot base sa kuwang nasayran para ra gyud iprito og dili isahog-sahog anang mga kasalaran mga bayot. Pero karon nagka-improve nga tuwang kalibutan kay pwede na di ay natong ipahid sa tuwang kapanitan. Sunod ani mga bayot base pwede na nato ning ikaligo. Bitaw mga bayot, kaning ako ang giluto diri humot-humot na sa ako ang ilong nga mura og palwang gikulob. Sama niyo ako ning gibali-bali diri mga bayot aron dili mapagod. Akong brother-in-law ani magluto, half cook ra gyud. So wala man siya diri karon sa amuang panimalay o sa amuang pugaran, kameraman din he. So ako na siyang i-full cook mga bayot. Yes mga bayot, aron mahibawa na tong luto na bigyan ng kailaluman dra ato nang slice on dra magamayug ato ang tilawan. Milabay ang pipila ka bulan mga bayot, naluto na niya ako ang mahiwagang recipe diri o gaaso-aso pa siya sa kainit mga bayot og lami-lami gini siya mga bayot kay gamantika. Bawo lang gyud pugkahani ako ang baba mga bayot, basta naa gani mantika o naanay mga yogurt ba o tambok anang karne mga bayot, lami man gyud kayo, hanoy man gyud kayo tunlon sa tuong bubunlan. Ako sa nimputlo ni nga kuwang pag-capture aning video mga bayot kay mukaon na midri mga bayot kay gigutom na ni ako ang usa ka kilong bitok nga gidaladala. While na ngaon may mga bayot, nagpanawag ang bana sa kuwang sister-in-law, gi-invite mi niya nga birthday sa iyang anak. Yes mga bayot, ang bana sa kuwang sister-in-law na ay anak usa kaniadto. Onya karon 30 years old na, usa ka lalaki mga bayot, wa pa namin nyo, gwapo pa gyud, fresh from the farm, pero wa pa gyud namin nyo hantod karon mga bayot kay para nila bata pa na siya or bata pa na ang idara ba. Yes mga bayot, karong mga panahon na mang maritista sa kinabuhi sa bana sa kuang sister-in-law mga bayot. Kaniadtong tuig 2020 mga bayot, ug imo nang compute 40 tanan. Naminyo ng lakiha nga nabana sa akong sister-in-law karon. Ang iyang napangasawa usa ka Armenian gihapon. Nagtipon sila sa usa ka bubong, nakaanak sila dayon. Yes mga bayot, kasado ng lakiha sa babae kaniadto, dayon wa sila nagkasinabot siguro, basin wa sila nagkasinabot bahin sa pamuyo sa ilaang bubong mga bayot, nagbulag, divorce dayon. Dinhi sa ilang planeta mga bayot, easy ra gyud kainan nila ng divorce. Naalang kay kwarta mga bayot, dahil nalang nay tinta ng ballpen nga imo ang gidaladala, pirma dayon, humana. Dayon kanang lakiha mga bayot, friend na ni Harot kaniadto. Usa ka adlaw gi-invite kuno na ni Harot dito sa ilang panimalay aron mo inom og coffee.
Yes, mga bayot, wa siya nagdahom nga sa iyang invitation mahimo na niyang masamong. Pag-abot sa ilang panimalay mga bayot, given na gyud kayo nga ang nagbuhat sa kape ang iyang igsuon nga babaye. Humano ginom nilag kape mga bayot, uli na din tong lakiha, wa siya nagdahom nga pagkaugma ganahan na pong mubalik ang laki sa ilang panimalay kay naa na siya intensyon atong iyang igsuon nga babaye. Yes, mga bayot, nag-istorya-istorya dayon sila diri man gud sa ilang planeta mga bayot, wala na gyud ang uyab-uyab kaduha, katulo, kaupat, kalima pabalik-balikon pagpamisita usa ka sugto na ng bayhana diri mga bayot, direct to the point. O ganahan ka nako magpakasal ta og di ka ganahan ako, di ta magpakasal, ana ra ka sayon. Sumunod to mga bayot no, atong panahona mga bayot nga hinduaw ng lakiha dito sa ilang panimalay, nagkasinambot dayon sila nga magpakasal atong iyang igsuon og katong iya ang amigo. Kung sa atuwa mga bayot maghanda-handa og pamalayi o usa ka barangayan nang muadto inig mamalayi anang bayhana, diri mga bayot pipila ra gyud ang mutambong anang lamisa og maghisgot-hisgot og kano sa ang schedule sa kasal. Kung sa atuwa og mamalayi na gyud lapaon nga kahayopan, diri sa planeta nga kuwang himutangan mga bayot, botilya ra gyud ang ituwad, wine ra gyud na sila og cake ra ihanda. Sa laktod nga pagkaistorya mga bayot, nagkasinabtanay ang mga ginikanan og nagkasinabtanay pod ang babayi ug ang lalaki, mo nang gi-schedule dahil nila ang ilang kasal. Unya atong mga panahon na mga bayot, nadawat pod sa kuwang sister-in-law ug unsay background anang lakiha. Unya usa pa pod idara na pod ang kuwang sister-in-law atong mga panahon na. Unya murag nakagusto pod siguro ako ang sister-in-law mga bayot, kay kung wala siya nakagusto di man gyud pod siguro siya magpakasal. Mao nang nagtipon sila karon, nakagama og duha ka bata nga hamis pa kayo sa kapayas, nya tagas pa kay mga ilong gwapa pa kaayo sa akuang mga mata. Bitaw-bitaw mga bayot, oy basta gugma na gani magpatigbabaw mga bayot, wa gyud pili. Dili magmatter kung sa imo ang mga kaagi kaniadto. Ang importante magkasinabot mo, nagkahigugmaay mo ug maayo ang inyo ang higama nga pamilya. Mga bayot, pakitunta mo din silang rabbit mga bayot, oh puros na laki ang kasigarang mata. Hi. Hi. Sa may hikaon na nila eh. Potato ang gilawog mga bayot oh. Gilawogan og potato og cabbage ug carrots. Dayon na ay dahon sa onion. Gitangkal sila mga bayot kay og di man gud ni siya itangkal, manglayat aning ila ang pader ba. Moadto nya spikas balay makarning labas ani. Diba? Namulak na ni ilang cherry diri mga bayot. Abtag pipila ka adlaw ani munga na ni. Daghan kay bulak ang ilang cherry mga bayot oh. Cherry na siya. Mga bayot, alas 11 na diri sa gabi eh. Mabay pag-abot na mo gikan sa namakas lagi mga bayot og sa dihang ako ang binhi naghilaka. Kay di siya mikigsulod sa mo ang panimalay o sa mo ang pugaran. Nangita siya og princess toys og princess blouse. Dayon nangita siya sa iyang igagaw. Ngunang ang ending galakaw-lakaw ming duha. Iyang papa tupod sa iyang shop kay naay giatiman, naay giasikaso. Pero Patututan papa lang ka na. Dito gini ko papa. Toys. Do you want to buy toys? Okay. I see papa. Di ba? Ug unsa ka kulot ug utok ni ako ang binhi mga bayot. Ug ako na bitaw gabuhi anay den wa ko'y trabaho. Baw lang asa ka dipunta ni bata ah. Itagan sa kwarta siya papa oh. Show me your money. Where's your money? Listen. What is that? It's a money. It's a money. Who gave you that one? Who gave you Papa. Papa, okay. Sumura to mga bayot ako ang sitsibrit si karong adlaw no. Salamat sa inyong pagnanta mga bayot og palihog ug subscribe sa ako ang YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.